haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayan, you will know unsa ang hitabo sa malabot. Atun naning chapter 5 sa Daniel. Bisan yung nakuha nga bahin o leksyon o nakita ninyo sa istorya sa Daniel chapter 5. Kung saan istorya ni. Ang chapter 4, mao ang pag-retire ni King Nebuchadnezzar gikan sa iyahang pagkahari ug iyan ang gihatag adto sa iyahang son-in-law. Yang iyang son-in-law pod didto pod mihatag sa iyahang mitunga sa iyang gingharian sa iyaha apo ni King Nebuchadnezzar nga si Belshazzar. So atong makita ning makuha na nato ning mao nga bahin ining chapter 5. But ang chapter 5 nag-focus lamang sa kinabuhi ni Belshazzar, ang apo ni King Nebuchadnezzar. So kuman sa 23 ka tuig nga kining kamatayon ni King Nebuchadnezzar, niya ng 562 BC, si Belshazzar naghimo siya usa ka pista nga gimension diha sa chapter 5 sa Daniel. Nganong naghimo siya bangkiti tungod kay siya gihimo nga kabahin gitudlo ingon nga governor diha sa Babylonia. Tungod kay niini mao nga bahin ang nagahari manggod sunod ni King Nebuchadnezzar kani si Nabonidus nga naminyo ni siya ni Nitocris, anak ni King Nebuchadnezzar. So mao ni siya usa ka queen diin gimension din sa Daniel chapter 5 nga sa diha nga nalibog na si Belshazzar sa iyang himuon tungod kay naay writings, naay gisulat diha sa mao nga bungbong ug way ni bisan kinsa nga makabasa nini. Nagpatawag siya og mga manggialamon, mga magicians, nagtuon sa mga damgo o gitawag og manggialamon, nagtuon sa mga naglain nga mga pinulungan ug wala sila makahimo sa pagbasa niining mao nga gisulat sa bungbong. Unya kini si Queen Nitocris niingon ngadto kang Belshazzar, tawagas Daniel. Mura magkagwa kailan ni Daniel nga mao biya ni ang tawgon sa imong amahan kung walay ni bisan kinsa nga makahimo sa pagsultis kahulugan sa iyang damgo. O unsay gusto niyang mahibawan didto biya kang Daniel. Ya mao biya na ang nahitabo sa imuhang amahan, imuhang lulo. So ato ning tunan. Actually si Nabonidus nag-appoint ni Belshazzar yung nga co-regent. O he become the governor of city of Babylon. O si Belshazzar usa ka arrogante nga tao. Sama siyang amahan nga si grandfather nga si Nebuchadnezzar. Iyahang gibati nga invincible siya. Niya gibati niya nga way makapil din ako, way makahimo sa pagbuntog nako. Kunya naghimo siya usa ka bangkite diha sa Babylonia. Ug aning panahon nahimo pud siya nga kining giilog ang iyang gingharian anang panahon sa Medes ug sa Persia. Ug atong tun-an ining ato ang pagtuon karon kining pagka-arrogante ni Belshazzar. It is recorded in Daniel 5 verse 1 up to 4. Ug unsa ang mensahe sa Dios ug unsa ang advice sa queen si Nitocris ngadto kang Belshazzar. Og ang interpretation sa message, it is found in Daniel 5:13 to 28. Og ang destruction, ang pagkalumpag sa gingharian ni Belshazzar sa
Daniel 5:29 to 31. So ato aning matun-an unsa ni si kaning Belshazzar. Now, unsa ni iyang pagkaarugante? Dinita sa Daniel chapter 5 verse 1 up to 4. In verse 4, nagingon diha, sila minginom sa bino ug na nagdaig sa mga Dios nga bulawan ug sa lapi ug tumbaga ug puthaw ug kahoy ug bato. So, kini si Belshazzar chapter 1 verse 1 ini nagpatawag siya usa ka kumbira. Sa ako nang gikaingon, nagselebrar sila tungod kay siya nahimo nga kabahin sa gingharian sa Babylonia. He has a position nga sikan ngadto o katunga sa gingharian sa Babylonia, gihatag ngadto kaniya sa iyahang kaning naghari anang panahon na. Kinsa ganito naghari anang panahon na? Si Nabonidus. So nagselebrar siya niya na mao nga panahon tungod kay nahimo siya nga may gingharian, may gahom anang panahon na. So si Belshazzar sa diha nga siya nagahimo, nagakalipay siya, nagainom, nag-order siya usa ka sugo. Ngadto siya mga alagad sa diha nga hubog na siya. So iyahang giingnan niya mga alagad nga kuha agud tong mga kupa nga giilog nato sa Israel, katong mga gold nga kupa nga gikuha nato gikan sa templo sa Jerusalem. Actually kining mga kupa nga gikuha nila gikan sa templo sa Jerusalem, gigamit ni ingon nga balaan, gisit aside ni alang sa balaan nga buluhaton. Apan ini mo nga panahon gidisrespect ni Belshazzar ang pagkabalaan. So imong makita dinhi ang gibalaan sa Dios, basta balaanon gali na sa Dios, wala gyud tawo nga muhimo sa pag among-among niya na. Kay bisan kinsa ang muhimo sa pag-among-among niya na, makaagi gyud o makatagamtam gyud og silot. Usa ni ana parehas adlaw ipapahulay, gibalaan ni sa Dios. Sa diha nga ang tawo nagahimo sa pagmando sa dili pagbalaan sa adlaw ipapahulay, katong nagmando makaangkon sa silot in the last days. Ngadto sa linaw nga kalayo. Mga kaigsunan, muna ka importante unsa gali ang gibalaan sa Dios, ato gyud nang respetuhan. Ug mauni ang mando ni Belshazzar anang panahon na sa diha nga nahubog siya sa bino. Mauna nga di gyud ay kakahuna-huna no basta maghubog ka. Mauna nob nga ay naging paghubog-hubog kay di gyud ka kahuna-huna og maayo na basta hubog. No. Ay nagyud nga muinom pag bisag gamay nga bino kay ingon diha sa walang kasulatan bisag gamay lang bino kay mutuyok na gyud imuhang hunahuna og wa na kay mayong hunahuna sa diha nga makainom ka. Kadaghan kay sa mga tawo nga disgrasya tungod gyud sa pag-inom. Si Pastor Prasto lang atong miagi nga kining Domingo drive siya sa iyang sakyanan. Sa diha nga drive siya sa sakyanan, nagbantay gyud siya og maayo nga dili siya makasakit. Anang higayuna di bantay, grabe ka mabinantayo na sa Pastor Prasto. Sa mana nga naa may gamotor nga kusogay ga higda-higda ang motor ba, ubertik-ubertik. Ug sa diha nga katapusan ni ubertik dito siya ning bangga sa sakyanan ni Pastor Prasko. Sa diha nga ning bangga siya, lupad siya, yang ulo dito pud na dapat sa windshield sa sakyanan ni Pastor Prasko. Lumping in town ang samin oy sa sakyanan. Buak. Pero yang ulo grabe wag na buak. Hindugo ra gyud. Nakuyapan mga 20 minutos. Nya pagkahuman na nanimahog yung bino bata. Gidala sa ospital. May gani kay grabe gyud namong inampuay kini manggong kining bisag hubog gani. Unya moy bisag ikaw moy gibanggaan nga sakyanan ka, ikaw gyud mahasol na angin na priso intaw kadali sa Pastor Prasko.
usahay unfair kaayo ning ato ang gobyerno nga paghimo gali ana ambot kinsa ka nga kongresista o senador ka mo nagpanday ana nga kun bisag ning bangga nimo ikaw gyoy mo kaning ikaw gyoy mahimong sad-an di gid na siya makaturunganon biya gid nga bahin. So hubog mao na nga ang punto nako nga basta hubog ka di gyud ka kauna-una umayo. Abi nimo aktor ka, abi nimo maayo ka, makabalansi pa kas motor. Pero at the end, di ka kabalansi, kamang-kamang de ka. So, mao ni nahitabo ni King Nebuchadnezzar. Kunya higuwa ang iyahang pagka-arugante. Gikuha niya ang iyas Ginoo nga alang sa pag-worship. Ug iyang gikuha ni alang sa pag-worship sa iyahang dili tinuod nga Dios. Kay naghuna-huna man gud siya nga kusgan ang akong Dios, ang Dios sa Israel, di ni kusgan. Wa siya kahibalo nga may katuyuan ng Ginoo nga gipadala ang Israel, nahimong ulipon ng Israel, pagdisiplina nila tungod sa ilahang pagkagahiag ulo. Wa niya huna-hunaa nga ang Dios sa langit mo'y nagbuhat sa tanan. Abi niyag ang iyahang Dios mo'y pinaka gahi, pinakakusgan anang higayuna. Ug iyahang gidag ang iyahang Dios ug nasuko ug maayo ang Ginoo tungod sa gibuhat ni Belshazzar. Ug sa paggamit niya niini gani iyahang gihimo kini ingon nga paghimo sa pagbugal-bugal ngadto sa Ginoo. Sama usab in the end time ang Babylonia mo gamit niya ng mga elemento sa tinuod nga relihiyon, iyahang himuon sa pagpuli sa bakak nga relihiyon mga kaigsunan. Di makita na sa Revelation 17 verse 4 to 6 nga ang babae which is it symbolized the apostate church and Babylon also it symbolized the apostate church. Nagagunit siya og kupa nga bulawan unya na bino sa sulod nini ug ang bino it symbolized the false teaching of this Babylon mga kaigsunan. Ug mo history repeat itself nga ang Babylonia muhimo siya sa pagpainom og bino ngadto sa mga katawhan, meaning mopainom siya sa bakak nga mga pagtudlo ug mo enforce mupugos sa mga tao sa pag-uban ngadto kaniya. So mao na atong bantayanan nga naay moabot nga arugante nga mag-lead sa Babylonia. Mga kaigsunan, ug siya nagalihok karon aron nga ang mga tao pugson sa pagsimba sa Dios diin dili tinuod nga Dios ug nibisan kinsa ang dili mosimba sa iyang Dios pagalutuson. Ug luoy tayong taon kaayo ang makaangkon nin taon ang uglutos ang mga katawhan sa Ginoo. But don't worry, ay mo kabalaka. Kay atong hinumduman nga the story of Daniel, Book of Daniel tells us nga God is in control. Kontrolado niya ang tanan. Ug siya able nga mo-protect sa iyahang mga katawhan like Shadrach, Meshach, and Abednego. And also to Daniel in the lion's den. Now, unsay message sa Dios? In Daniel chapter 5 verse 5, gingon rin sa maong takna migula ang mga tudlo sa kamot sa usa ka tawo. Og misulat atbang sa tangkawan sa bungbong nga bato sa palasyo sa hari. Og nakita sa hari ang bahin sa kamot nga nagsulat. Dinhi diay niining mao nga bahin Daniel versikulo 5 sa diha nga enjoy na kayo sila. Inom, pirting katawas, simba sa ilahang Dios. May kalit nga mingkuha sa ilang atensyon. May kamot sa tao. Kamot ray nakita. Ming sulat dito sa bungbong. Ug sa pagsulat niya nang mao nga sulat mga kaigsuunan, anaay talagsaon nga gahom nga ilahang nakita nga ming sulat niya na. Ug ang tanan sa diha nga nakita nila ning nga kamot ray nakita. Kamo
Kung kamot ray makita unsay inyuhang bation pug ha, makuyawan sa boy. O nay magsulat-sulat diha kamot ra. Sa inyong bation, bation mo kahadlok la. Nay kamot nagsulat. Ug maunay nakapakuha sa atensyon sa mga tao. Ug tanan na hadlok gyud, nakuyawan sa diha nga nay kamot nga nagsulat. Walay tawa kanira ay nakita. Kanira nagsulat-sulat. Og si Belsasar unsay iyang gihimo? Gitawag dayon niya ang mga manggialamon sa iyahang gingharian. Og katong mga tao nga nagahimo sa pag-interpret sa mga damgo. Apan kinsa tong nangita niya ng kaalam na diha sa sayop nga bahin, mahimo gyud nga dili maayo o dili gyud maka-interpretar niya na. Ug sa diha nga iyahan nang gikuha, iyaha dayon gihatagan og offer. Sa iyang offer, he offer great gifts as a reward. Unsa man nga mga reward? Kung makahimo mo sa pagsulti kanako, makabasa niya nang mao nga gisulat og ang kahulugan niya na, tagaan mo na kog sanina nga purple, meaning royal dignity. Harianon, kabahin mo sa akuang harianon nga bahin dinhi sa akuang gingharian. Special mo ang mga tao. Dahil unsa pa iyang giingon, at chain of gold. Unsay buti pasabot nini, authority. Naamoy otoridad dinhi sa akong gingharian. Nga bisan kinsa ang inyong magustuhan, inyuhan na. Kaya naamoy otoridad. Naamoy gahom. Ang tao karon dagan sa eleksyon kay para na igahom. Ba? Naidag ko nga posisyon, actually mga dato man sila. Pero nganong mo kuha mo mudagan pag yun diha sa taas na posisyon diha sa Kongreso, Senado, Presidente, Vice President, para nga makakuha og otoridad na para nga makalapas unay exemption sa balaod. Nga kunay balaod, way mugukod niya. Ha? O kung sa pa, ang i-offer ni King Belsasar, himuon ka na ko nga third ruler in the kingdom after Nabonidus and himself. Kay si Nabonidus man, siya, ikatulo dayon, kinsa tong makasulti ni anang mao nga gisulat o makabasa ni anang gisulat anang higayuna. So in previous occasion in Daniel 2 and 4, ang mga wise men man di gyud makahimo sa pag-interpret sa mensahe sa Dios ngadto niya ng mga tao. Di ba? Sa Daniel 2, gipatawag ni King Nebuchadnezzar, na ako'y damgo, nalimtan ako, sultihi ko sa damgo. Napakya sila. Pagabot sa Daniel chapter 4, unsay nahimo, unsay gidamgo gali gahapon ni King Nebuchadnezzar? Dako nga kahoy, gipatawag yapon niya ang mga manggialamon. Unsa man naka-interpret wala. Wala, naka-gisultian niya sa damgo. Nagulat siya sa interpretasyon o unsay kahulugan na wala gyud nakahimo sa pagsulti. Ug sama gyapon niining mao nga panahon in chapter 5 sa Daniel, wa gyud nakahimo sa pagsulti ang mga tao, mga manggialamon. Then unsay advice sa queen dinhi sa Daniel chapter 5 verse 12, karon ipatawag mo si Daniel ug siya magasulti sa kahulugan. So nganong wa ka gipatawag si Daniel ni King Belsasar? May rason si King Belsasar, mga kaigsunan. Gani sa diha nga wala na gyud siya kaadtuan, all he have to do is to follow the advice of his mother, the queen. Gani ang queen nag-remind ganiya nga nianang mao nga nangagi nga mga panahon pareha sa iyang amahan, si Daniel ang nakahimo sa pag-sulti. Unsay naa kang Daniel? He has the Holy Spirit, the Spirit of gods. Yun siya, kuha si Daniel, kaya na siya espiritu nga magsulti, espiritus Ginoo.
ug he has superior knowledge and understanding. Mas magialamon siya kay niining mao nga mga tao. Nganong nahimong magialamon ganito si Daniel gani? Unsay rason? Tungod kay faithful siya sa Ginoo. Wala gyud siya mihimo sa pagsupak ngadto sa Ginoo bisan sa iyang pagkaon. Oh, wa gyud siya kaon og karne oy. Wa gyud siya kaon atong gi-offer nga pagkaon sa hari. Katong tuski gani kayo nga mga litson nga magkaog apple gani dayon. Wa gyud kaon sa Daniel. Wa gyud siya uban na may moingon nga, "Ay, wa bitaw kita inyong pastor, lingi-lingi dayon." Ah, wa bitaw no? Ah, kaon dayon. Pero naay Ginoo nga nakita ang Daniel never disobey God. Siya nahimong nagbatinuan. That is the reason why in chapter 1 sa ato ang study, pila ganito kapilo ang ilahang pagkamanggialamon? 10 times. Oh, napulo kapilo ang iyahang pagkamanggialamon kaysa mga tao. O gunsa si Daniel, he is a chief of the wise men. He can interpret dreams, solve riddles, and explain enigmas. Kahimo siya sa pagsulti niini. But Daniel nag-work ngadto kang Belisar bisan pagali sa ikatulo nga tuig sa iyang pagka-governor in Daniel chapter 8. However, ang king dili niya gusto nga model sa usa ka tawo nga mo disturbo sa iyang konsensya. Namo koy mga tawo nga dili siya gusto atong kuan ba kaning musulti ganis tinuod. Daghan kay mga tawo nga mas paminaw niya kaning nindot kaayo nga mga pulong sa iyang danunggan. Musulti ganis pagbadlong niya bisan pa nagtinuo di gyud na siya gusto kay dili mo angay sa iyahang gusto. Ang tao gusto man gyud nga kining angay gyud sa ato. Mao na sa study karon sa mga psychiatrist, kamo mga asawa na sikreto nga pagbadlong sa inyong bana kay kun ninyohan na diretsoon dahil badlong inyong bana mo kisi-kisi na ang pamaagi dahil sa pagbadlong dahil ingno dahil nimo pananglet kaning namabay imong bana ingno nimo nga langga nahigugma ning grabe kayo nga akong pagbati langga mutlang magsakit gid akong kasing-kasing langga oy suman nga naman lain man gid akong paminaw og naagi kaning laing babae nimo. Ayo gina nga ikaw, ikaw wala ka braka wa ka pulos. Nandito lang kasi mong babae. Dili ko no na maminaw kun imuhang kaning magnag ka. So mao nay kuan gid bitaw tendencies tao. Basta gani nga negative gali isulti niya diretso nimo. Dili na ganahan maminaw. Make it positive. Dayon isalot dayon nimo ang iyahang weakness. So mo ni ang karakter ni Juan Belshazzar, di siya gusto nga badlungon. Oh, gani ang queen aware nga na-influence si Daniel nga muhimo ni anang mao nga interpretasyon tungod kay naglibog na si Belshazzar. Gani if anyone in Babylon could help Belshazzar, it was Daniel aning panahon na. Walay lain nga makatabang ngadto kang Belshazzar. Gawas lamang kang Daniel sa pagsulti niya na. Now, unsa may interpretation sa message? In Daniel 5 verse 22. Og ikaw nga iyang anak o Belshazzar, wala ka magpaubos sa imong kasing-kasing bisan nasayod ka niining tanan. Kini si Belshazzar dili blind sa kamaturan. Tungod kay saksi siya sa mga panghitabo sa iyahang apuhan nga si Nebukadnezar, mga kaigsuonan. Dako na si Belshazzar anang panahon na ug saksi siya sa gisulti ni Daniel ug saksi siya unsa ang gihimo sa Dios ngadto kang Nebukadnezar katong nabuang si nagsakit si Nebukadnezar nga nag-isip siya nga siya usa ka mananap. Saksi si Belshazzar ana. Unsa ang Dios nga naghimo ngadto niya ug nagbalik sa iyang gingharian. Mao na ingon si Daniel, sayod ka.
niining tanan. Nga naay Dios sa langit nga nagakontrolar sa tanan. Gani ang reward pagdala ni Daniel dito sa tubangan ni Belshazzar. Ingon niya, Daniel, mao ni akong offer nimo. Sanina na ay gold, na ay himuon ka nga ikatulo nga may otoridad dinhi sa gingarian, basta imuha lang ning interpret. But gusto niya nga in favor ngadto niya. Apan si Daniel nag-reject niya ni mao nga reward. Iyahang ang interpretation dili na mo maka-influence. Usahay manggod ang ato ang tao manggod usually karon basta na ay kuan gani offer mamuluban, di ba? Daghan kayo karon nga bahin bisan gani sa gawas sa kalibutan nga aspect ang tinuod basta na ay padanlog pwede ra na ang dili tinuod, mahimo ng tinuod ay basta na ipadanlog. Kung gusto si Belshazzar na nga mo favor nga to niya. But Daniel wala siya nahimo nga na-influensya niya ng mao nga gift nga magapakita nga may kausaban. Gani he show Belshazzar his condition before interpreting the message. Gipakita niya ang sitwasyon o kondisyon ni Belshazzar. Unsa may kondisyon ni Belshazzar? The king knew about Nebuchadnezzar's experience and how he repented being after humiliated by God. But Belshazzar had chosen not to follow his example. Saksi gyud kayo siya. Ang iyang papa, grabe ka mapahitas-on, liwak siya. Apan gipakaulawan siya sa Ginoo. Apan ang iyang apuhan o yang lulo nga si Nebuchadnezzar kaning naghimo siya, nagrepent siya. Ug sa iyang pagrepent niya sa iyang pagpausbos ngadto sa Ginoo, ang Ginoo ming dawat niya. Og si Belshazzar nihimo sa wala pagsunod sa iyahang lulo nga nagmapainugsanon. Gani he had humiliated God by discreting the secret vessels. Iyang gipakaulawan ang Ginoo katong iyang pagkuha sa mga bulawan diyan. Pagpakaulaw to niya sa Ginoo nga ang Ginoo sa Israel way pulos. Way gahom ning Ginoo ha. Iyang gikuha. Kabalo gud siya nga balaan to gikan to sa templo. Gikan to sa simbahan. Iyahang gipadala mao to iyang pagpakaulaw sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagkuha niya. Yan na. Ug iyang gidaig ang iyahang Dios nga dili ka kita o dili ka dungog. Daghan kay mga tao ron nga nagsimba sa Dios nga nay mata pero di kita. Nay kamot dili kalihok. Nay baba di kasulti. Kung badlungon nimo nga ayaw nagsimba, moingon dayon nga agbuot diha. Mga igsoon, ato mahibawan nga di gyud na sila angay daygon. Ang atong daygon angay nga simbahon ang Dios ra gyud nga maoy nagbuhat sa tanan ug dili kanang binuhat. Gani he knew that his life relied on God, but he didn't honor him. Si Nebuchadnezzar kahibalo siya si Belshazzar nga ang iyang kinabuhi kinahanglan mosandig ngadto sa Ginoo, pero ning pili gyud siya tungod sa iyahang pagkahambugiro, ning pili siya nga iyang gipataas ang iyang kaugalingon. And what the Lord did, gipakaulawan siya, gikuha ang iyahang gingharian. Ug mao nay rason ng Dios nagapadala kaniya og mensahe aning panahona sa diha nga unsa siya naghimo siya ni anang mao nga mga butang. Na unsa may kaning message day ngadto kang King Belshazzar. In Daniel chapter 5 verse 25, and this is the inscription that was written. Ngun si Daniel, mini tekel a person. Mao ni ang gisulat sa kamot. Mini tekel a person. Og unsa may kahulugan ana
ang kahulugan mao kanang mini numbered weight divided. Kana ding mini tikel a percent, ikaw giihap o gitimbang o nakulangan. Ang mensahe gisulat diha sa Aramaic ug kini mahimo nga mabasa, apan ang pag-interpret nini mao ni ang dili sayon nga pag-interpretar ni ana. Meaning numbered. God has numbered your kingdom and finished it. Ingon si Daniel, King, ang imong gingharian gihap na lang. Wa na, segundo na lang, oras na lay kulang ani. Wa na, gihap na ni. Og kinigi pahunong tikel gitimbang, you have been weighed in the balance and found wanting. Mga igsuon, kumusta ka? Nga tuwang kinabuhi usab sa diha nga timbangon tas Ginoo. Makaplagan ba ka ta nga okay? Basig makaplagan sa ta nga kulang sa tuwang pagtimbang. A percent divided. Your kingdom has been divided and given to the Medes and Persian. Imong gingharian, kining Babylonia, i-divide ni, himunin duha, ngadto sa Media o sa Persia. Kini, himuon nga, bahinon. Gani si Daniel, nagahimo, pagsulti ni mo nga mensahe, haron nga, mahimo nga masabtan ni Belshazzar, unsa ang Dios. Haron nga ang hari, mahimo nga mausab, dili haron nga mausab ang iyang kinabuhi. Apan masabtan sa mga tao nga nagsunod ngadto kaniya, ilabi na sa atong panahon ron, nga kinahanglan kita muhimo sa pag-usab sa tuwang tagsa-tagsa kami kinabuhi. Gani ang iyang sentensya, nahimong natuman, anak yung gabiuna. Mga kaigsunan. Sa ako nang gikaingon, kining gingharian sa Babylonia, gikural ni, og tulo ka kural nga pirti kabaga kayo. Dili gyud sayon ang pagsaka ani, kay kung muhimo ka sa pagsaka niini, haron nga imuhang pildihon ang gingharian sa Babylonia, di gyud ka kapildi tungod sa kalig-o niini. Apan giunsa man nga napildi ang gingharian sa Babylonia. Dinhi sa Daniel chapter 5, gingon diri, niadtong gabiuna si Belshazzar, hari sa Kaldianhon, gipatay. Ug si Darius ang Medianhon midawat sa gingharian, sanglit siya sa 62 naman ang iyahang pangidaron. Nianang mga panahon, samtang ang mga Babylonians, si Belshazzar naghimo sa pista, ang mga Persian usab nihimo sa pagkalot og kanal. Kay kining Babylonia, ang gingharian sa Babylonia, kung mao ni ang gingharian sa Babylonia, ilalom ana mao ang suba sa Euphrates. Nganong diha gibutang ni King Nebuchadnezzar ang iyang gingharian, kay para nga naay supply kanunay nga tubig ug naay kaambudansya sa iyahang gingharian, ug nobody o walay ni bisan kinsa nga makapildi niya tungod sa iyahang pagkagamhanan ug sa iyahang pagkaabundansya. Apan kini si Cyrus ug usab si Darius, ang iyang mga sundalo, ilang gipaliko ang tubig sa Euphrates, nga instead nga tagalapaw na unta ang tubig ditong dapita, ilang gipagamay na nga diha na lang taman sa ilahang kaning tuhod ang tubig. Ug sila sa diha nga ning agi na didto, wala hingagi didto sa kaning gingharian sa Babylonia ang taas na tubig, didto na sa pikas, kay gikanalan man ni Darius, mga sundalo niya og ni Cyrus, gidivert na nila ang tubig, misulod sila sa pagbaklay diha sa suba sa Euphrates. Ug didto sa diha nga ning subay sila ni ana, ning sulod sila sa syudad.
Nga niya nang mao nga panahon, wala magwardyahe tungod kay ning apil sa pista ang mga guards. Kay nag-confident gud sila nga, kinsa may makapildi na to eh. Diritas pista, inom tabay. Inom, kaon, katawa. Ug wa sila mahibalo, nga niya nang mga panahon, ang mga sundalo ni Darius o ni Cyrus mihimo sa pagsulod didto sa ilalom nga abli ang mga ganghaan ug mingsulod didto sa palasyo ug gipatay si Belshazzar ug gidakop usab ni ana ni Cyrus si Nabonidos. Ug anang panahon na si Cyrus nga sa taga-Medes nahimo nga gobernador diha sa Babylonia, mga kaigsunan. Kini mao nga istorya ni Belshazzar nagtudlo sumatag usa kanato nga kita unsa may opportunity nga gihatag sa Ginoo nato, ang Dios naghatag nato kaluoy kanunay ug magadawat kanato sa diha nga kita muduol ngadto kaniya. Naghatag siya kanon nato og kaluwasan sa pamilya ni Nebuchadnezzar, sa pamilya ni Belshazzar, sa ilang nakita na eksperyensyahan siyang apuhan. May rason gidunta sila nga moalagad ngadto sa Ginoo ni Daniel. But they choose to refuse sa kuling sa Ginoo. That is the reason why nga sila nangamatay sa diha nga sila gisulong diha anang panahona sa gingharian sa Babylonia. Ngano nabuntog ang Babylonia? Tungod sa iyahang pagkadautan. Ihatag sa Medes ug sa Persia ang iyang gingharian. Tungod kay ang mga hari niyanang mga panahon wala mihimo sa pagrekognisar sa Dios, bisan pa sa pagpadayag sa Dios ngadto niining maong mga tao. Sama sa mga Diyos. Mga kaliwat ni Daniel, nganong naabot sila sa Babylonia, nahimo silang naulipon sa Babylonia, tungod kay wala sila mihimo sa pag-alagad sa Ginoo. Instead, dito sila sa mga Diyos-Diyos. Ang Babylonia, sama usab niya na ang kaning rason. Nganong wala nagpadayon ng iyang gingharian, gihatagan sila og mga ilhanan, gipakita sa Ginoo ang iyahang gahom, anang iyahang mao nga higayon, apan sila nipili sa pagsunod sa pagkadautan. That is the reason nga gibiyaan ang Babylonia ug gihatag ang iyang gingharian dito sa Media ug sa Persia, mga kaigsunan. Sama sab nato kung kita mubiya gali sa pag-alagad sa Ginoo, ang Dios magahimo usab sa pagbiya kanato ingon nga iyahang mga katawhan. Actually, dili man ang Ginoo mubiya nato. Kita may mubiya ngadto sa Ginoo. Sa diha nga dili kita maminaw sa iyahang pagbadlong, sa iyang pagpakita sa iyang gahom nganhi nato, ang Dios mu-withdraw sa iyahang proteksyon nganhi sa matag usa nato. Ug ang kamatayon moabot. Gani in conclusion, nay sinulat sa usa ka paborito nako nga kaning author, Ellen G. White. Dinhi sa Temperance chapter 6 verse 49. Little did Belshazzar think that an unseen watcher beheld his idolatrous rivalry. But there is nothing said or done that is not recorded in the book of heaven. The mystic characters traced by the bloodless hand testify that God is a witness to all we do, and that He is dishonored by feasting and revealing. We cannot hide anything from God. We cannot escape from our accountability to Him. Whatever we are and whatever we do, we are responsible to Him, whose we are by creation and by redemption. Accountable gyud ta, mga kaigsunan, sa atuang gihimo. I hope and pray na every now and then sa atuang pagkinabuhi diha sa Ginoo, magapili gyud ta sa pagsunod diha kaniya. Tungod kay ang pagsunod diha kaniya, ang Dios na ay giandam. Dat unsa na pag-andam?
kinabuhi nga walay katapusan, the crown of life. Mga kaigsunan, I hope and pray nga kita magmalig-on kanunay sa pag-alaga diha kaniya. Samtang nagapaabot sa ikaduhang paganihan, Dios magapanalangin nato. Haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang mitabo sa malabot.